Jeremias 43. Gisultihan ko ang katawhan sa tanan, nga gipasulti ka nako sa Ginoo nga ilang Dios. Kunya si Azarias nga anak ni Josias, o si Johanan nga anak ni Karia, ug ang ubang tawo nga mapahitas-on miingon kanako. Namakak ka, wala kasugua sa Ginoo nga atong Dios sa pagsulti kanamo nga dili kami padtuon o papuy-on sa Ehipto. Apan gihulhugan ka ni Baruk nga anak ni Nerias aron mailalom kami sa gahom sa mga taga-Babilonya ug aron patyon kami nila o bihagon ngadto sa Babilonya. Busa wala motuman si Johanan sa sugo sa Ginoo, ingon man ang mga opisyal sa kasundaluhan ug ang katawhan, ug nakahukom sila sa pagbiya sa Juda. Unya ang tanang nahibilin sa Juda gidala ni Johanan ug ang tanang opisyal sa kasundaluhan ngadto sa Ehipto. Gidala nila ang tanan nga nahiuli sa Juda gikan sa kanasuran diin sila pati bulaaga, mga kalalakinan, mga kababayin-an, mga bata ug ang mga babae nga anak sa hari. Gidala nila ang tanan nga gibilin ni Nebuzaradan, ang pangulo sa kasundaluhan ubos sa pagdumala ni Gedalias, lakip ako og si Baruk. Miadto sila sa Ehipto kay wala man nila tumana ang sugo sa Ginoo. Unya miabot sila sa syudad sa Tapanhes. Ang Ginoo miingon kanako didto sa Tapanhes, pagkuhagdag kong bato og ilubong kini sa ganghaan sa palasyo sa paraon didto sa syudad, ug pakit-a ang pipila sa mga Hudiyo sa imong paghimo niini. Unya sultihi sila nga ako ang Ginoo nga labing gamuhanan, ang Dios sa Israel nag-ingon. Dadon ko nganhi ang akong sulugoon nga si Nabucodonosor nga hari sa Babilonya. Ibutang niya ang iyang trono ibabaw ni ining mga batuha nga akong gilubong ug hikyaron ang iyang harianong tolda sa ibabaw niini. Moanhi gayod si Nabucodonosor ug buntugon niya ang Ehipto. Ang uban mga matay sa sakit, ug ang uban iyang pamihagon, ug ang uban mga matay sa gubat. Sunugon niya ang mga templo sa mga Diyos-Diyos sa Ehipto, ug ang mga Diyos-Diyos sunugon usab o panad-on niya ngadto sa Babilonya. Ingon sa magbalantay sa karnero nga manguhag kuto gikan sa iyang sinina aron kini mahinlo. Mauusab kini ang buhaton sa hari sa Babilonya sa yuta sa Ehipto, ug unya mobiya siya nga madaugon. Iya usab nga dugmukon ang mga monumento sa Heliopolis didto sa Ehipto ug sunugon ang mga templo sa mga Diyos-Diyos sa Ehipto.